mga senior citizens nga nagsilbi sa simbahan sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City na ligsan sa naghaguros ng motorsiklo samtang palabang sila subay sa pedestrian lane sa may ML Quezon Highway. Usa kanila patay samtang duha ang talandugon ang kahimtang. Giila ang nakalas na si Leonarda Tunyacao, 72 anyos, kinsa mao'y direktang naigo sa motorsiklo. Samtang iya makauban giila nga sila si Trinidad Igot Concarda, 79 anyos, ug Aquilina Salinas Labiste, 65 anyos, nahiagom og samad bali sa lawas. Base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Traffic Police nga ni minor ang usa ka multicab dihang duol na kini sa pedestrian lane kay mulabang ang tulo ka mga senior citizens apan mi-overtake ang usa ka motorsiklo nga gimaneho ni Ryan Hermoso, 32 anyos, baker sa usa ka supermarket. Giangkon sa motorcycle rider nga kusog ang iyang dagan hinungdan nga wa na siya nakaminor pag-abot sa pedestrian lane. Nagpositibo usab siya sa gipahigayon nga liquor test. Ipasakaan og kaso ang suspitsado. Ang nauna ang kanirang sa homicide. Kaya ang katong two victims, diri man to ang mga immediate family na. Ilan sa kuno unahon pagpatambal silang ginikanan. Ay lang pasaylo sa tagtungod kay wa na ko tuyo. Ay sa manggaling kuan, gawaton na akong mataurang preso ko. Wa ko tuyo.